Nganong karon pa makaning uli? Kaysa buntis na pug ka? Ma, na ko'y manghod. Gahapon pa gani ka nang anak. Buntis na pug ka karon? Kaburikat pud nimo oy. Kapuya na si kabuntis oy. Asa naman to kong anak ko, oy. Nabugat na ko diri bawa ko alalay eh. Baby, agwanta lang sa kaigat ka si mama. Ay, Ginoo ko, pabuyag kay ni bataan eh. Kabalo siyang nana siya manghod. Ay, mura na mo ka anak ko, noy. Ma! Uy, Ginoo ko, ganina na ko nangita nimo. Tagod sa mga diha. Ma, ang dula-dula kong tarak-tarak. Ay, dula-dula ng naong nimo. Alalay ko dali, kay kanak ko na kay ko. Yes, mama, I'm going. Ay, kasakit, oy. Ay, di na ko maghuwag. Ma, si Bibi lagi, mulihok lagi. Alang anak, kartista man na. Ma, yan po kusaw na, ma. Ay, kung kabalo lang kanak, sobra pa kani, mura kag si Jitle. Tara na, ma, basig ipangita na ta. Tara na, alalay ko. Sakita na, oy. Yan na, ha? Oy, babe! Abri ko, babe! Oh, nganong karon pa makaning uli? Kaysa buntis na pug ka? Ma, na ko'y manghod. Gahapon pa gani ka nang anak. Buntis na pug ka karon? Kaburikat pud nimo oy. Oy, nagbuot man ka. Bahalag igat. At least happy family. Ikaw rin nalipay, wa ko nalipay. Tanawa pargo ng anak nimo, murag kumong-kumong, liwat gud nimo. Mama, hi. Ay kog tawgag mama, kadit ka anak. Uy, babe, di ba ka malipay? Nakambal tag anak. Naiwit lagawas ang isa. Ikaw rin nalipay anak, tanawa pargo ng anak nimo, maimpang way anak. Laway ang kay maay. Tanawa akong anak. Mulaban pa rin sa kuha. Pero ikaw, wa jud kay love. Salamat, mama. Naunsa naman pug ka? Murag anak ko nako. Ma, tawag doktor ba? Mindset ba? Uy, tawag na doktor be. Kagaw suno na oh. Ma, 911 ba to? Unsa 911? Pulis na, bugo. Tara, good ma. Oo. Pagdali diha, ay nasigta nga. Tara. Pagagwanta diha, igat kay ka. Ma, patong ma. Ma'am, gahapon ra man ka nang anak, ma'am. Buntis na pud ka. Dok, wa ba ka kabalo, dok? Nakambal ako anak. Walang magsunod. Ngano nabilin man ang isa? Alangan, gipugnan sa uray, dok. Sige, sige na. Utong na, utong. Eh, nanapod na. Utong diha, ay sig reklamo. Ma'am, ayaw pag inaryat. Kay tinuyuan na nimo. Pahita di maginigat, dok, no? Ingani di dangatan. Ma, kumusta si Bibi? Oy, wa pa ka ni kagawas. Apurado. For sure, pareha na po nagnaong nimo. Ma'am, relax lang, ma'am, ha? Oo, Apit ginoo ko, na gyud ni Dok. ma'am. Ay, mabugat Demanding ako. kay ka, reklamador kay ka. Ikaw may rado reo. Turi na, God. Naglisa naman ko. Ana ba? Utong! Kapuya, oy. Sige, ma'am. Hapit na, nagunit na lang akong ulo. Uy, pagtarong ni Adok, basig ang ulo ang lubot. Ma'am, sorry kay ma'am ha, pero suhi gyud. Ma'am, lubot ang naguna. Ibalik lang siguro na. Oh, Ginoo ko, salamat kaayo, babe. Palayo na kong gili dito, babe. Sa problema, mura kang nabalaka. Babe, arang-arang pa maning naguna. Ma, mas gwapo ni kong baby. Nak, kung pangit ka na, mas pangit good ni. Hinawayon man kay ko, ma. Tanawa ra. Hinawayon na kay ka. Ma'am, tinuod man pud. Sobra naman kayo mo. Tanawa na ko. Baby. Mama. Uy, Ginoo ko, bata pa nanay bungot. Ma'am, machod gyud siya tan-awon. Lahi ra gyud atong isa oh. Mama. Uy, Dok, pagara man kay mo. Cute kaya na. Salamat, ma. Uy, Ginoo ko, mabugat ko ane. Uy, ka-cute ba sa akong anak? Uy, sabi, pero magmamaog na ako ni Papa. Di gyud maumaog naong, maog gyud. Tulog na, bibi ko. Ma, yapakan ni mo, oy. Lamian mo to ko, noy. My little monkey, hampi tampi. Mag-ina gid ita.